Mga kabisaya, kumusta og mayong adlaw kaninyong tanan? Inyong higala kabisaya Nunoy B, malipayon nga magpaambit kaniyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Marcos kapitulo 14 bersikulo 38 nga nagkanayon. Pagtukaw kamo og pagampo, basin kamo mahisulod ngadto sa tentasyon. Ang espiritu sa pagkatinod andam, apan ang unod luya. Kini nga mga pulong gisulti ngadto sa mga disipulo nagtudlo kung unsaon paglikay ang tentasyon. Sama ra kini karon og kaniadto. Ang ilang tentasyon mao ang paglimod nga si Hesus ang Misaya tungod sa ilang kahadlok sa paglansang sa krus. Ang atong tentasyon mao ang pagsunod sa pamaagi sa unod og paglikay nga ihalad kini ngadto sa Dios. Ang unod og espiritu kanunay nga nagsumpaki alang sa kalag sa tao. Si Hesus Kristo nga Ginoo andam, apan ang unod nga iyang gipuy-an naluya. Ang unod sa mga disipulo huyang ug ang atong unod huyang usab. Ang pamaagi lamang aron mabuntog ang tentasyon kaniadto ug karon mao ang paggamit sa espiritu ug dili sa unod. Gisugo kita ni Hesus dinhi nga pas-ano nato ang atong krus ug magsunod kaniya. Salamat og maayong adlaw.